Welcome to Interfaith Dialogue, Inter-Religious Dialogue. Brad Alima. Mayroong hapon sa tanan, dalaygon ang Diyos sa kahitasan. Naghatag ka na ito ni panindot sa panahon. Sa atong paglugno o natanan sa atong Ginoo, sa iyang dako kakaayo. Ako sa pagtahod sa atong bahal na obispo, Bishop Alberto Roy, o sa atong spiritual director sa atong organisasyon, sa Catholic Faith Defenders sa Tagbilarang Diocese. Salamat sa atong former President, Brother Alvin Aropita, sa pag-opersa sa Catholic Faith Defenders din sa Diocese of Tagbilarang, especially sa ating Maria. O sa ato sa pinangga nagsuon na mao ang atong pagka-discuss din religious dialogue sa tanan nga tutob madungog sa tingog niining lanog niining dialogo sa patuo mayong hapon kanatong tanan. Ang tema nga akong diskasan karon kahaponon mo kining tinuod na simbahan sa itugot ni Kristo. Ang atong Ginoo wa gyud magtukod og daghan nga mga pundok sa kalibutan. Kay klaro na sa gipamulong sa atong Ginoo sa Mateo 16:18 ingon ni Kristo, "You are Peter, upon this rock I will build my church." So klaro ang grammar na gigamit ni Jesus. Christ never said, "I will build my churches." Kabalumanta what is singular and what is plural. Sarang maingon si Jesus sa iyang apostol nga si Pedro na magtukod siya o simbahan, dili na do sabton na ang tanang simbahan nga moangkon pinukod na dayon ni Kristo. Kinahanglan nga atong subayon kanang gitukod ni Kristo. Gitukod ka niya sa panahon ni San Pedro. So kung naay mga pundok muklin na sila pinukod ni Kristo, kinahanglan nga ilang ipasupay dito ang ilang history ang Pedro. Pero niining maong aspito, ang tanan ng mga pundok tinuuhan sa kalibutan gawa sa Katoliko dili makapasar. Nga naman, ang tanan ng mga pundok sa kalibutan mito'y hataw raman na inigulahing panahon. Pananglitan, Baptist Church na tukod 1609, Mormons na tukod 1830, Saksi ni Jehovah na tukod 1872, Seventh Adventist na tukod 1863, Iglesia ni Cristo na tukod sa Pilipinas 1914. So ang tanan ng mga pundok sa kalibutan dili kapasar. Kung maghisgot ang pundok nagitungkod ni Cristo, ibalik yun nimo na sa panahon ni San Pedro. Kaya mo may giingon ni Jesus na you are Peter, upon this rock I will build my church. Karon na pangutana, kung dili pasado kining mga pundok sa kalibutan na mito'y hakaw, kinsa raman ang makapasar na pundok na dulagyod nagsumikat kang San Pedro. Ang simbahan Katoliko lang ang adunay gitawag nga unbroken and uninterrupted line of succession sa iyang mga lideres sa atong present na leader sa atong simbahan, visible leader si Pope Francis. Kana si Pope Francis o imong i-trace back ang iyang history sa mga leadership musangko yun dito kang San Pedro. So ang Iglesia Katolika lang ang tunay klarong
konkretong ebidensya na makasubay sa iyang lintunganay na kadugtungan ngadto kang San Pedro. Kaya ang simbahang Katoliko man ang miedad na og halos 2,000 anyos. O nang kada Pentecost Sunday ang simbahan mag-celebrate yun o pagkahimog sa simbahan. I-celebrate sa simbahang Katoliko ang iyang almost 2,000 years na pag-exist. Mao nga base sa history kung imong i-traceback, ang Katoliko ra gyud ang dunay kadugtungan. Dili sa Biblia, kung atong lantaon ang hanay sa mga libro, pagkahuman sa kasaysayan sa buhat sa mga apostoles, ang misunod ayon nga libro mao ang libro sa mga taga-Roma. Kanong gisunod man sa hanay sa Biblia, pagkahuman sa Acts of the Apostles, ngano ang Roma mandayon ang misunod. Ang tubag tungod kay ang spotlight, ang history kung roadmap kasimbahan, nagrumbo man ngadto sa Roma. Buhat Kapitulo 23, versikulo 11, mingon ng Ginoo, ingon nga nagpamatuod kamo kanako sa Jerusalem, kinahanglan nga mo adto sad kamo sa Roma. Sa ato pa ang simbahan na gitukod ni Kristo sa Jerusalem ang origin, pero mo adto siya og Roma. Ang pangutana mao ni, ang tanang relihiyon sa kalibutan, asa man ang relihiyon na dunay kasaysayan from Jerusalem to Rome. Unahon na pa Iglesia ni Cristo. Ang Iglesia ni Cristo natukod sa Pilipinas. Sa ato pa, wa magsumikad sa Roma. Ang Seventh Adventist Church, ang Jehovah's Witnesses, dito nagsugod sa Amerika. Wa kay sila history na naa sila history nga nakaadto sila Roma o gikan sila sa Roma. Muna nga ng Roma man ang gipili. Ang tubag mo kini, Roma 1:6-8. Kamong mga taga-Roma, gimahal kamo o gipangga sa Dios, gitawag kamo sa pagkasantos, gihimo kamo nga katawhan sa Dios. Versikulo 8, o diha kaninyo masangyaw ang pagtuo sa tibuok na kalibutan. Sa Griego ra, epistes, rimon, in katanggilitay, in holo, to kosmo. So naa diha ang compound word nga katahulos. Nga diha nag-derive ang word nga katolikos. Sa ato pangano di ay ang simbahan patuon din sa Roma, kay diha sa Roma masangyaw ang pagtuo sa tibuok na kalibutan. Diha di ay sa Roma mahitabo ang plano sa Ginoo na ang pagtuo masangyaw sa tibuok na kalibutan. Mao nang sa World History by Arthur O'Brien, pahina 112, the headquarter of the true church established by Christ were established at Rome. Ang headquarter daw sa gitukod ni Kristo nga simbahan anaa sa Roma. O wa may laing simbahan nga naang ang headquarter sa Roma, mao man ang Roman Catholic Church. Mao nga base sa ebidensya sa Biblia o sa reality, hangtod karon naa ang simbahan nga gitukod ni Kristo sa Roma, kay mao nga ang gusto sa Ginoo nga ang pagtuo gikan sa Jerusalem paton sa Roma. O diha sa Roma, mahimo kining Katolika kung tibuok na kalibutan. O huwag yung laing makapasar, konkreto nga makapasar na ini, maurag yun ang simbahan ng Katoliko. Mauna nga ang paglungtad sa Katoliko, sa iyang almost 2,000 years sa kasaysayan, nagpalig-on sa pagkamatinog-anon sa mga pulong ni Kristo.
Nga naman, kung sa may giingon ni Kristo na gitukod ang iyang simbahan, mingon siya, et culte infere non prevalebont adversus iam. Nga bisan pa ang ganghaan sa impierno, bisan pa ang kabatayon, dili gayud makadaog sa iyang simbahan. Maunang ang simbahan wa mahanaw, nga naman, ang panaad sa Ginoo, niingon siya, ubanan ko kamo sa kanunay, hangtod na matapos ang kalibutan. Mateo 28:20. So ang pag-exist sa simbahang Katoliko for almost 2,000 years o adunay klarong kadugtungan sa apostoles na si San Pedro, nagpamatuod ka na nga sa kaping sa 40,000 ka mga tinuuhan, way makapasar nga pundo nga tinukod ni Kristo gawas na ining simbahan nga Katoliko. Dahil kung si Brad Prisi magsupak-supak nga dili ang Katoliko ang gitukod ni Kristo, manubat siya sa pangutana. Kung dili si Kristo ang nagtukod sa Katoliko, kinsa may nagtukod sa Katoliko. Kung mo ingon ka na kining kulura dili puti, kinahanglan na hibalo ka sa natulog ka na pamilya niya sa mga DPWH. So na ako mo puti. Puti man na siya. Kung doon na i-destroy ba ka dili puti, ito ano sa nakulor. So kung mo ingon kita na dili ang Katoliko ang gitukod ni Kristo, nang ipresenta na mo ebidensya na naay taong nagtukod na dili ang atong Ginoong Hesukristo. O di pa matud-an sa daghang nagbuntaok na referensya sa kalibutan. And I would like to quote sa Grolier Universal Encyclopedia, Volume 5, page 106, Catholic Church is a divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of the Pentecost. World Almanac and the Book of Acts, Roman Catholic Church, traditionally founded by Jesus Christ. So daghan nga mga ebidensya sa kalibutan na prueba, mga masteral o mga doctorate sa history, ang ilang yung dito ng Katoliko tinukod ni Kristo. Kung dili ni tinukod ni Kristo, so pakon man sa rungkapang, kinahanglan makaprovide siya tao na kung dili si Kristo ang nagtukod sa Katoliko, kinsa pong tawhana o hatagi o libro ng mga doctorate sa history na nag-ingon na dili si Kristo ang nagtukod sa Katoliko, kinsa ng tawhana. So ang burden of proof ako ipasa niya, kaya ako naman napabarog ng Katoliko lamang ang dunay ligpon konkretong argumento ebidensya na makapasar na kinilamang ang simbahan at itukod ni Kristo almost 2,000 years na ang iyang existence o maukini ang gubon sa akong kaakba nining kapunon. So open ako sa iyang maputan. Kapisi? Time bro. Time. O ako na ihatag na iyang remaining time sa iyang pagpaputan. Okay. 5 minutes. So, open ako sa mga pautanan ni Brad Prisi. Mangutanan lang siya, sumala sa akong giproiba. Dili mangutanan sa wak na ako i-probe. Okay, Brad Prisi. Mayroong talus sa akong tanan. Dahil nagkakagsaon kay ang oras ng dagang kay na may agang kining maong na istorya. Unang pangutana, Bradford, kung samaan o naanabay na tukod na iglesia panahon sa mga apostoles. Dahan-dahan, kung imong basahon ang Bible na ay Church at Corinth, Church as
at Colossian, Revelation na 7 churches in Asia. So naanag yun kay ang simbahan nagpasabot pa nagkatauhan ang 12 apostles mamantong unang mga membro sa Iglesia ni Cristo de Cristo. So existido na ang simbahan sa panahon sa mga apostoles. So Kinsa man ang trabahante sa pagtukod sa iglesia ay yung tubag ana-ana na tukod. Una-una ang mga apostoles, sila man ang unang mga haligi sa Iglesia ni Cristo de Cristo, Efeso Kapitulo 2, versikulo 20. Dayon, midaghan o hangtod nakaabot dito sa Antioquia, sumala sa Buhat Kapitulo 13. Sa Iglesia sa Antioquia, dihay mga propeta o mga magtutudlo. Ang versikulo 3, ipandungan nila ang ilang mga kamot si Bernabe o si San Pablo sa ila o ila silang ipalakaw. So naan ang iglesia sa church at Antioch, mao na ang nagpadahas kang Bernabe o kang Pablo sa ilang paglakaw, sa ilang ministeryo. So existido na ang simbahan bisan pa sa panahon ni San Pablo. So ang mga apostoles, so klaro tayo na gulong diha sa Matthew 16:18, ikaw Pedro, ibabaw na yung bato, tukulong ko ang iglesia. Tagaan ka og mga yawi, kung sa ibidili ni mo duni sa yuta, dinili sa Apitos lang. So kining Roman Catholic, sa panahon nga natukod na ang iglesia, mao na ba ni ang ngalan sa mga iglesia sa unang panahon? Marcos ang sinintite, bingon si Cristo nga akong balay, referido sa simbahan, Presidente sa anong Timoteo, ang balay mo iglesia, bingon si Cristo, ang akong balay, nanlan o balay sa pag-ampo ang tanang kanasuran. If we put it in one word, Catholic na siya. E mo na ang giingon sa Roma 1:8 na. Epistes, Himon, in Katangilitay, in Bolos o Cosmo. Mo nang dito sa Roma, mahimong Katolika. Mo nang natibuok ng pangalan na Roman Catholic. Ang buti pa sa butana, dito sa Roma, mahimong tibuok kalibutan ang simbahan na Cristo de Cristo. Kasi nugdan, maingon si Cristo, I will build my church. Wala pa na siya hinganli na Roman Catholic. Pero dito na sa ulan didugtong na tungod kay appropriate na nga tawgon, tungod kay supay naman sa reality. Nag-adto naman sa Roma, tawgon na din mga Roman Catholic, o kung kay kato sa Roma, Jerusalem pa mo padung pa din siya dito sa Roma. So ang pagtukod di ay sa mga iglesia, wala pa'y ngalan. So dito nanganli sa Roma ang maong iglesia. Mga ka na sabot? Na ang ngayon na giingon si Cristo, Marcos 11:17, ang akong balay paganganlan. Paganganlan din umaabot pa siya nganli. Ano ba na yun imong dimog? Marcos ang indahano. Yun ang akong bata, ako din paganganlan. So naguna-huna pa silang sa pangahan. Pero pag kahimog sa nasa bata, hindi naman ay parehistro, bukangan lang din siya pangalan. Pero ang tinog, dalawa pa sa ngalan, bata pang iyan. Ano ba na? Bata ni, for example, bata ni Jores, ako asawa. Bata pa rin ni Jores, for Iglesia ni Cristo, Iglesia sa Diyos. Pero dito na siya pahinganlan, kung maabot na doon sa saktong panahon, doon na siya pangalan. Walang simbahan. Paganganlan. Basta mo kailap na. So palangan lang pa, pero wag pa'y ngalan. Agi pa tayo. Palangan lang pa. Okay pa? Mga ba na sa buti mo? So, kapalangan lang man, kaya saan man doon nangli? Kapalangan lang man na. Kung matugod ka sa pagngalan Catholic Church, si Ignatius, na ikatulong obispo sa Antioquia, kay obispo sa Antioquia si San Pedro man, sunod si Evobios, sunod si Ignatius, maunag yun ang nag-opisyal sa pangalan. Nga naman, appropriate naman. Meaning,
Base naman sa geographical, kaya hindi kaya naman sa matibong kalibutan. Diningon si Ignacio, oy, aong naman na kaugon yun din ng Katolik naan naman sa mga lugar sa kalibutan geographical Tumatong maong na siya kataugon nga Katolika, dili pa sa tawag Katolik dito pa sa Jerusalem kaya lokal pa man siya. Pag nahimo na siya worldwide, pwede sa tawag nga worldwide o universal church. Ikaw man lang, ikaw lang, balik ko. So, karon, balik-balik naman po sana. Kasi, naanay-naan, sa Jerusalem. So, ito na nangyay sa Roma. Namaon na po, preto na dito kaya. Kasi aman magitan ang Santo Papa. Okay, kining Iglesia na inong gitawag o Roman Catholic na Nikayla na Progress Pilipinas, utay ba ni o kauban ni sa mga apostolis sa itong ilang itukod na mga iglesia? Versikulo po tayo represent. Ano man sa Roma 16, this is 15, versikulo 25. Babasa nato din 24, 25. Muhapit unya ako diha sa akong pagpaingon sa Espanya. Versikulo 28, kung mahimo ko na kini, ikahatag ko na kanilang hinapang giamot alang kanila, mugikan ako paingon sa Espanya, kung muhapit ako kaninyo. So, sa Roma, yato San Pablo sa Espanya, di sa nahistorya na sa Santiago po yato dito, sa mga taga-Espanya, yan po sa Pilipinas, 1521. So, ang simbang Katoliko sa ako naging nanggulang lagi kadugtungan ngadto sa mga apostoles. Siya lang gustong simbahan na magkaling sa iyang kasaysayan ngadto sa mga apostoles. Ano bang dili ko sila makatulong? Okay, ako ba ang pangutana sa gwapo kong amigo? Nakapilbasahon na human ang mangutana to sa Marcos Kapitulo 9, 38, Marcos 39. Siwan mingon kaniya, matutulog, nakakita kami daw na nagngilis o mga yawa sa imong ngalan. O gibatlong na mo siya, kay dili man siya kauban na to. So ang apostoles siya na ay nakita na naghimo sa mas ilang himo, murag gasa kinini, kaya may probidangan, nanas kalin siya, na makalingin ang demonyo. Pero dili kauban nila. Si Jesus, may tubag. Ayaw ninyo siya pagdugid. Kaya walay tao na maghimog milagro sa akong ngalan, na makasotig daw ka na tungod ka na to. Sa 40, ay ang dili bakot ka na to, bakit ka na to. Si Kristo may insulti yan So maalamon good ang iyang likuan, kay uban pa to. Abadulungan na kay ibig to kauban. Pero wala nga na si Kristo. Ang dili bakot ka na to, bakit ka na to. Ang pangutan na mo ni. Ini bang Roman Catholic na pagtulunan, dili baka kabangkot ni mga apostolos. Dili, kaya ba magandang kauban sa mga apostoles, mo na ang itukod sa ni Kristo o ipasakupan sa mga apostoles. Yan ang imong ibase nga versikulo, mo na ang one of the 16 documents of the Second Vatican Council. Ecumenism nga. So, last not mean nga dili sila mahisakop sa pundok ni Kristo kaysa Juan 16 may si Kristo. Adun na ako'y ubang makarnero na wala pa mahisakop niling torila. So mga po sila, katong ingon na mga wala pa ba masakop. Kung napasabot pag sila masakop, ingon si Kristo, kinahanglan
gadon ko usab sila nganhi kanako mamati sila sa akong tingog o mahimo silang usalamang kapanon o sa usa ka magbalantay. Sa ato pa si Kristo during the time wala pa man gid na porma ang simbahan, gialaw ni Kristo nga meanwhile na wala pa gyud na porma ang simbahan sa Pentecostes, dayon si Kristo as long na dili sila supak nato, dapig sila nato, but does not mean na dili sila kuhaon ni Kristo dito, kuhaon ko usap sila nganhi ka nato aron nga dili na magkatibulaat diha na lang sa usa ka panon, meaning sa iyang simbahan o sa usa ka magbalangkay. So kana nga bersikulo di wa nagpasabot lang buwag ka, kundi nagpasabot ka na nga sa umaabot ng panahon di usahon na sa Ginoo sa iyang usa ka simbahan mo dito. Time. Sana. 10 minutes. 10 minutes. Fine na. Okay, balik. Ikaw, imo, marog. Umuhal mo. Imo, marog mo. Imuhan ako. 15 minutes bro. Bro, 15 minutes bro. 15 minutes. Okay. Wa agad nakiwas ang kamutan na dataanang nagkatihiling ka. Pero ibalik dato na kung naapay ka na ko no. Kay di ko matagbaw na di ko kahumag kamutan. Okay. So ato na pong visit na kay kunan lang respeto ta kining timer. Kay di ang bagay kanya mahumag at kadlaw na ni. Okay. Pasensya mo manghigala na patuloy ko lang gapon ng atbang pero hilaw-hilaw lang. Tungod kay natao lagi ko nga na reunion, musikiro ko sa kapilya, kanya nabantayan ang gagalingon, sige akong sabat-sabat na way sabot-sabot. Agoy kay nadaghan magmariyon, may samot kong kalibot, asa kay Tinoo ka ni. So, ato ko kumangatan na sa malang driver, Tinoo, kaya na ako ilay katubag. Pero maayon din ang arita ng tanas atong giliyon na. Kaya aron dili na kang galhin o nakasabot na ka. So, mo ni. Kaya ako, nasusiman kung ganaan na may iglesia nga dikukod, kay si Pablo mismo, ulahin man din siya sa 12 apostolis, naanay iyang gibantayan na makalapas sila, kung kay naanay natukod. Kung kining mga bersikulo, bunatag po niya sa akong uluan dito sa Montermoso na mo ibalik tarik-tarik dito. Nga, kini lagi magdada na ka-Biblia, nga na nagbalik ka, na mo uwa na presyo, lari na giliyon. So nahandang akong uluan, di ayaw ko pangutana. Nga, atong kumura ang akong nahuna, gusto do kumutana po sa akong uluan, aron masabtan ako, angwa na ko masabi. Pero iyang huna-huna kay dibatuan. Pero di ako nakabantay po, nawa ko pasagdis yun. Kaya sa iyang mga panakana, siya po nitubag kaya di na ko katubag. O di po na ko malimpi ang iyang tubag. Tungod kay ako yung bitimanan. Kaya nakakan naman siya, Brad. Susi. Ang tubakaron ang mga apostolis nagsangay sa Ginoo sa pulong niya, nagtawa na dugupog kay bawa sa siya kung karon masangyaw gapon sila kay wala man ko kita nila o wala ko sila kabot sa Pilipinas. May tubag siya, nagsangyaw na sila mo nagsangyaw. So ikaw nagbasa ka mao na nga natay bersikulo ana sa Roma 15:20. Ako jud nga basa, ako kung basa kanina mo ani gitinguha ko dayon kanunay ang pagsangyaw sa mayong balita sa mga dapit din mo wala kay kasangyaw si Kristo. Ang dili ako magtukod diha sa karanan nga gipahimutang na subat nga awa. So di na basta-basta siya na musangyaw nga kasangyaw na Kristo kay basig magtukod na siya nga nanay na tukod.
So, musunod na doon siya. So, mao ni karon na kining Roman Catholic na akong giapilan, automatic to ang kagibunyagang maligos Katoliko o sa demokana ang mga taon sa inyong Katoliko. Pero wa ko kasabot sa mga doktrina. Hindi sabat-sabat lang mong away sabot-sabot. Mao na karon binhi ko ni Susi na si Kristo ningon na yun sa itubang niya panahon niya itong mga apostoles na bilang ibadlong ang mga tao na naghimo sama sila himo itugaan sila sa Ginoo pero sa itubang si Ginoo ayaw sila pag-bili kaya ang bili batok kanato dapit kanato kaya kini mga sibdi uban ang bugiro pero ubang mga sibdi gawas niya 5 kay gawas siya akong mentor siya Brad Alvin o kung kita kayo na no mau mo na itublo na po ang ubang wakay authority ingon ka na wakay katungod wali mo sayaw grabe po ng mga sibdi pang ubang mura po sikinsa bagyo mo na puno mo pagulong pagod pero garis Biblia ayak po na karena ilang man ron o magkudlog gahi so naiayo patulad anyo si Kristo sa mga tao kung tinood ka mo ang akong tununan kumana ang akong patulunan yan ingon ko doon sa Matthew wala siya magdalag kalinaw kundili espada nasa Matthew 10:32 yan dire ako 34 ayaw ka mo pagmamauna na niyaan niya ako ang pagdalag kalinaw sa kalibutan di kalinaw ang akong gidala kundili espada Pinoon niyan niya ako aron magkabangi ang mga anak na lalaki o ang ilang amahan o ang mga anak na babae o ang ilang inahan o ang mga umagan na babae o ang ilang ugangang babae ang labing lilad na kaaway sa tao maraon niya ang mga sako sa ilang kagaling panimalay ngalong ako nag-isip niyo mga higalan na itabot yun ako na sa nagsugod kong susi ganadaan akong Biblia nabasa na akong Biblia na-apply na akong kinabuhi sa pulong sa Ginoo ang nagluto sa maayo na to ang akong amakan natin iubos na niya kaya labi pilit naman yung Biblia da ganahan kong matis ubang reliyon gani mo bisita ko sa ubang reliyon pati suko ang kataya itong tumura kapag ibaw niya dito kung simbas bang bunangin agul bahubog siya wala man siya mahimo kay magdahong ko Biblia wala po siya ano Biblia ginilit siya hindi na ka maglangan ang istorya ka sukad ka lang kung dili ka mo biya umuhawa niya na karawa iya pagkawa ni balan na kong reliyon alas siya mong apelido sabunan ka na o kinig ito bang sino kan hilak malugan hukot ang dugan kaya ako badungan lang ako ng may laki siya may kagsoon kanungon, kalahubog, kawatan, sukarol kung sa kanila wajag baka sokis patay alas siya mong apelido kung ganyan ako Biblia na bangko ng kinabuhi nabuhutan ako gamay mas kilaging na ako alas siya ang apelido mas nag-apelido na ako mo na nagkado na ang Biblia yun nagtugaan ako na naadi ay iglesia ang gitokon o ang pagtulunan ni Kristo mao ito mo sumalas maturing dito ito mo ang tanan na napo yung tumakumo din kung saan kung nato pag kudaw tumo kung dili nato susiyan so saan pag susi niya doon na kung 74 karong buwan na October na September nakit-an ako na kuning atong Ngayon mga Katoliko, daghan sukari sa tubos apostolis. Kanya, walang po kong balik, reliyon kay wato po sila yung reliyon kay naamang po tubos sa apostolis sila. So, nagkala na ako, napabiling kong Katoliko, pero lawila lang, kaya ng baluto. Muna nga, Lagi po tayo na namin nga makasusit kay makapaminaw ang tabot say.
Kaya balog kag reliyon, mulaban kag reliyon, birahan nga itong Katoliko, malain ako. Pero karon di ako malain. Ano naman, ano nga mga Katoliko, nakauban ng nabagong kinabuhi, nabagong doktrina, sama ni Albert. Ang Katoliko ang Panglaw. Na-asmatic to. Una nga, dili man na ang Katoliko, diretso nila na intermotanan. Kaya na ay nangabag ko tungod sa pulong sa Ginoo. Ngunang, pinindukri na yun ako ang ibag minuto. Kaya di araba nga, si Maria ko nawa makasunod sa salat ng nandun. Ako lang susulo na muna, wabot ka anak. Kalakaroon lang ako lang magkano, hinay si Alima, kaya iyang tubag, wak ko na makasupa. Maila, buta ni Karoon man, hulahutay rin sa gitura kay. Ngaya mga isurdos, Valencia ni, ikaduhang Domingo, matagyan. That's arana. Pero tungod sa ikadusi, kaya daghan mo gamiton nga karon kay ang butot kay suldo ni nga bigyan ng simuhuba ani. Tungod lang anong maong mahimo sa espiritu sa mga sikbi. Pilitin sigo di ay halay kay siya. Kaya mako pa niya do piniyo no. Bala na sa tulo ko ang mga pareha mo ang mga datot ka. Ha? Pag-isang asa biyay na suldo na. Nagbiyay pa, makasuri-suri pa. Ibo kalibutan. Na ikaw na. Oo na nga. Mag-istorya rin ni anak kay amigo ni dumiyan niya kay. Ipasar magod siya sa mga tao kung malagyo kay kalma magod istorya. Ito pala, isig palaaway. Bisura. So, mo na nga, ganahan ko basta mo na nimbitar na po kay amigo naman eh. So, mo na karoon na nagala. Hindi masukod doon ako. Kaya nga naman, sinasutuhan doon siya sa Biblia. O ako po, na ako po gamay. Hindi ka gamay giulo ka. Gamay nga nadawas Biblia. O maura po niya ikaatbang kay Bible alone man ko. Kaya nitoon na dugos mga apostoles kaya sila may una. Gusto kong paalo ka, diretso ka, pastor. Nawahira man na sila. So ano dugo mga apostoles? Una, kini mga apostoles, ilang pagtulunan, isang pagdak sila makasulatan ng diri. Para may Bartolome, kumako, mga sinulat. Pero igo na. Nga makat tandi sa rumang Katolik na doktrina o binigod masaktan nato o nangandoy ko na sabi daw yung gitlang nga kami makadayulog po pero wak ka doon siya niyis so mabot na panahon ng niyis na sila muna atang nga nato kay makapo ang katawhan kung si sabi daw yung na ikastorya kung nakuang ka na o sa buksidor ka na mura na si Paklaw saghang tanaw o alima mura na aro sa magsayo siya, magsayo. So, mauna importante na ang Biblia natuan diri nga susirong yun nato ang akong reliyon kung parila bago ng paputulis kung parila ang iyong tatamo agaw na may bahig reliyon kung parila kung makita ninyo maprog kamo yung mabasa kamo yung makabantay ayaw paglangan pagbiya sa Roman Catholic aron dili kumapil sa silot kaya ang Ginoo na bay ningon diri sa Korinto Kapitulo 6 ikawang Korinto Kapitulo 6 aron masayod ko ini nga mao ni ang akong nabasihan diri 6 para versikulo 17 ako sa katulsi ayaw ka mo paghirusa sa mga dili magtuturo dahil dili dayod maka sinabot ang matarong at ang madautan magkaambitay ba ang kaya mo pangipit dili dayod makauyon si Kristo at si Belial dahil managsama dagod ang magtutoo o dili magtutoo magasabot ba ang templo sa Diyos o sa mga Diyos dili kay kita ang templo sa Diyos mabuhi sa disulto sa Diyos magpuyo ako, makiguban sa akong katawan. May mo ako na ilang Diyos o may mo sila ang akong katawan. Bisisisi. Busa ang Ginoo nag-inon. Dili pastor ng Ginoo, dili po ang pare. Bulagi sila. Dahil paglayan gikan kanila o ayaw ko mo paghikap sa rugaw o dawaton ko kamo. Pero warning lang, ayaw mo paglaytay. Susihon sa nato ang doktrinas Roman Catholic. Sugot na lang ko basta ngayon na po nakita ninyong sayo na doktrina para pwede na ka
Pero para na ko, mahimong tagdila po kang magiya, kaya mahimong kang kahayag. Sama ni Maning, na nahimong kahayag, kung may charismatic maging siya, kinabuhi, maging ang iyang ibasihan, mababato. So, daghan garon mga Katoliko, bahala na o di mabato, basta makasabot ko sa doktrina, adik magsilbi po na. Kaya naarabay nga dili sa mga sakop sa Ginoo, sa pinadayag, 20-15. Kung sa may butang ng Biblia, 20-15. Yan dili. Ang tanang tao na walay ngalan diya sa libro sa kinabuhi, itambog gadto sila nga palayo. Ngalan ba siya dili binuhatan, dili grupo, kundi ang imong ngalan. Mga apostoles, katong 72, nalipay sila maayo ang ngawang puto kanila. Kung ingon ang Ginoo, ayaw ka mo kalipay ang ngawang puto kaninyo, paglipay ingon ka mo. Kaya ang inyong ngalan nasulat sa libro sa kinabuhi. Mga nang importante niya. Ang ngalan tayo, Brad? Okay. Ang tayo may mga na. Ang kaakon, gaya na. Wala sa ka, ako ano, sa oras akon. Ugas, lakas. Okay. 1 minute, Second Felicia. Sa Mateo 16:18, mayroon man si Kristo, you are Peter upon this rock, I will build my church. Kung sa man ng my church, singular 25. o plural. Isang pa, ipangutanas mga baka. Singular din siya. Ay, usahan, my church. Wala yung daghan siya. So sa ito pa, dili mo supakon si Kristo nga usa na yun yang gitukod. Pero karon kapina sa 40,000. So kung usa lang yang gitukod, asa man din ang gitukod ni Kristo nga usa lang. At yung iglesia na gitukod sa mga apostoles na dito man nila ang mga kinunan dito sa Antioquia. Kristohanon. Maunay tinuod ng iglesia. Kaya Kristohanon, napasabot na magtotoo ni Kristo. Muna, nakakita ko din Team Maria. So, Team Marian. Ako ang akong grupo o Team Kristo para klarong Kristohanon. Maria naman yung maong sa naman manawa na mas Kristino kayo. Maria naman. So, ina ko nakabantay. Kapakatakaka lang dahil tao. So, ano na masilip Biblia kayo. Sa Biblia, Kristohanon, dili Marian. Ano na, Maria naman na. Sa buhat 23:11, mingon man ang Ginoo nga ingon nga nagpabatuod mo sa Jerusalem, moadto mo sa Roma. Ang pangutana, moyon ka ba nga ang gitukod ni Kristo sa iglesia nakaabot yun sa Roma? Sumala sa Roma 1:6 hangtod sa 8. Lima, betul. Baik sastra na, Mika Jerusalem, Muhammad dito una, paingon sa Roma, ada ungan sa Roma, ibo kalibutan na. Sa sayos nga, ang inyong pagtuo, nasangyaw sa ibo kalibutan, ang ilang pagtuo, dili ang Roma, nasangyaw sa ibo kalibutan, pagtuo sa Roma, muna niya mo Kristo na. Kaya may uyon ka naman, Miss Pudisale, na ang iglesia ni Tuko ni Cristo may abot sa Roma. Ang pangutana, ilaman karon ka iglesia na sa Roma. Naabay laing iglesia diha gawa sa Roman Catholic Church sa Roma. Kaya mayroon ka man nga usara iglesia ni Tuko, so nakabot sa Roma. Sa pangutana, ilaman karon ang iglesia na naa sa Roma. Tubag. Doon sa makatubag karon kanyang mga pilar, kung adto. Pero mag-ubanan ko ni mo rito, anak na pagkutubag. Kaya Roma, nakita, nakudanghan mo di ay. Alahan ang pagkutubag karon na, usara ada, ulo doon manatubog ako dito. Matod sa Road History by Arthur Bryan 1:12, the headquarters of the true church founded by Christ were established at Rome.
Ya sa Roma karon dunay usa lamang kasimbahan gitawag nga Roman Catholic Church. Kay wa ka man kapabarog nga naay laing iglesia gawa sa Roma, ang common ba nimo nga kanang Roman Catholic Church karon nga nasa Roma kaya inusara naman na mao na ang iglesia gikan sa Jerusalem. Dumag. Di ba yung akong na kay history naman, history na mabasa naman. Kay yung imong history na mababasa na. Kami sa Google din mo. Kung karotan ang Google, kasi natukod sa Roman Catholic. Ang itubag sa Google, Kristo. Ha? Dili ko mo na o anang Google kay tawag pinaghinguan na. Kay dili basihan ang history nako. Kay kini history ko ni. Ang atong ipalataan sa Biblia pagtulunan, doktrina, building, adina ang tukod ang iglesia ni Kristo, iglesia ni Malalo, iglesia sa Banisa. Wala. Pagtulunan akong basihan. Pasensya na lang, dili ko ta makatugod anak, magkakaroon. So sa ato pa, kining imong pagbarog din wala kay knowledge nga sa Roma di ay nag-inusara ang iglesia diha ng mga Roman Catholic Church nagikan na sa Jerusalem. Wala kay kasayuran ni anak. Edit naman ko Google, so sa ato pa, kay binuhat naman sa tao, kining Bible, kinsa ba nagbuhat din tao o mananap? Tao na buhat ko yung mga sa Espiritu. Una, ang nagkumpala niya, si John Jerome, Katoliko. So, ano yung base? Kaya naman nabasa. Alam ko, kung makakakita. Dito sa Roma o sa Rawag Simbahan dito. Pero mag-uban na dito, matubag na ko anak, ang ipot katubagas bangga. Kung mag-uban na ka dito. Yan po ang pagnato na mag-uban na kayo. Kan agong paro doon. Para ba doon ang simbahan dito? Kaya nang, libro-libro. Pwede man ang hinuon. Mahal ng buna. Kwarta na. Pero actual din. Dito basihan doon ako dito. Kung mag-adto ko dito. Kanangan doon po mag-adto Roma. Matod mo, dili ka motoo sa Google nga nag-ingon na si Kristo ang nagtukod sa simbahan ng Katoliko. Karon kung dili si Kristo ang nagtukod sa Katoliko, Patrice, kinsa man di ay? Dili sa katubog ang tao, kaya dili man tao basihan ako kinsa nagtukod. Ang ako lang, buhara man guna. Kung makakura ni Kristo, tao guna nagtukod ani. Bilang nagakuan. Pero ang akong nabantayan, sa kulong ang Lord. Okay? Kaya ngayon na si Kristo, na kung ikaw lang kay bersikulo na ba ni Brad Alvin sa Lucas 9:26, kung ikaw lang gani ang akong pagtulunan sa tubangas mga tao, ikaulaw ko sa tubangas mga ito pa, doktrina gay pagkadaan ni Kristo. Kung tunood ka mong tununan, kumana akong pagtulunan. Dili mga simbahan na natukod na naanay nga dito, Baptist, Mormons, dito ko anak. Kaya naman, sa Biblia, madawaan naman ako kung sa pagtulunan sa Roman Catholic. Pero halahanan, dili, Todos Apostoles. Kaya matutag, ngayong gagwa, makabatok siya, kabatok. Pag-ampo lang gani, ang tutulo ni Gano Espiritu, ang manamok, pero ato daghan ang Santa Maria, inakadus, iampo kami makasala. Ipuntak ang Santa Maria, dawa po tataybang. Reply, wapin siya, dawa po siya, silko, wapin ang number. Oh, ang problema lang kayo, maamay ito naman, ang gunakaw na itong na-practice ba? Kung wala ito sa sira na, wala doon na gulitod sa Apostoles, wala doon, baktuloy Apostoles, anak. Ang ini yung pag-ampo. Baga madama rata, o kita lang po, bisulong po ta, kay, bisulong po tayo, sa tapo na po, sa tinaot si Santa Maria, wag yung makulong ang rosaryo mo. Di mana may pangutanan na program. Kasi, namang kadaghan na ba itong imong atuan, responsive ka dapat sa tuban. Misapa ka man sa nagbuntaog ng mga ebidensya na dili si Kristo ang nagtukod sa Katoliko, na ata ba ebidensya diha na makaprobar bisan gamay nga dili si Kristo na ay tao na nagtukod daw sa Katoliko? Maro na akong tubag yun. So ayaw na ko tubag-tubagan. Si Maria nagtubag ko sa rin. Huwag na ko mangutana anak.
ayaw na ko tubag sa dili na ako gipangutana. Dapat tubagon ko nimo sunod sa akong gipangutana nimo. Dahil dili ka man supakon man gyud nimo ang nagbuntaog ka ta matuoran ebidensya ka si Kristo ang tungkol sa Katoliko. Ang pangutana lagi dinhi unsa man ang imong basihan nga nangahas ka man sa Panginoon nga di si Kristo makatulog kada ikag tao nga dili si Kristo kay di man ka si Kristo ang tungkol kinsa lagi Aging ang labi nako, nga dili tao mo tumbok ka, tungod inyong akong nabasahan. Ngayon, the Jesus, nasubak kanila, mga tipawinon, wala ba yung masayot si Isaiah sa inyong panag, yang panag na tungod kaninyo, sumala sa surat. Ini yung mga tawanan nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apa ng ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kaya ang sugo na hinino lamang tao. Kasalanan na ganyan pagtulungan ni Kristo sa atong pagtulungan ng Katoliko. Dili na natinuod o hinimo na ng tao bawat koneksyon niya. Ang magtutuloy ng original. So kita mga Katoliko sunod sa apostoles at mga kailangan. wa man ko nangutana nimo anak. Ang ako pangutana ba? Kung dili si Kristo ang tungkol sa Katoliko, sumala sa nagbuntaog na ebidensya, kinsa lagi. Kung matubag ka, wa ka masayon, sa ato pa, wa ka masayon, nga ang simbahan dahil na Katoliko, gitukod sa laing tao gawa si Kristo. Diba? Ikaw ang aluma amigo matut ka? Ito ba na kung di sa tao kung libasi, ang kinasay nagtukod, ani? Ang akong libasan pagtulungan. Di ba? Kung malalahi na pagtulungan sa mga apostolis o sa ato, tao na tayo nga di nakauban. Ano mangita kung makisay katukod, anak? Nga naan naman ang supaki naman ang pagtulungan sa apostolis, pagtulungan ako. Daghang pa rin istorya na, nga mangita pagkantaw kisay katukod, anak? Bilin, anak. Importante. Hindi ka makasabot ini. Importante na. Kaya ang gusto na ko, mag-basketball ka, mag-volleyball naman hinaon ka. Dapat responsive ka sa pangutana. Subot bang ipasabot kay dili ni mo matubang, dili ni mo masupak ang nagbuntaog ka kamatuoran kasi Kristo nagtukod. Mao pa nang hinungdan nga bisa balik-balikon ka pangutana, di ka makatubag kay dili ka makasupak sa nagbuntaog ka kamatuoran. Mao pa nang rason nga di mo kutubagon sa tawhana. Makatubag lagi ko, pero dili sa tao. Pagtulungan lagi. Pwede na ka. Grabe mo sa alimay na kasabot na to. Ngayon si Kristo, kung tinood ka mo ang akong tinunan, tumana akong pagtulungan. Pagtulungan ka ni Basi. So naanay nakita na akong pagtulungan na diha ko ni Basi na dili si Kristo nagtukod. Kaya kung si Kristo ka nagtukod, consider good na to na magkasinabot ng pagtulungan sa atong reliyon o sa mga apostoles. Kaya mo man itandi na to, good na to, sa bukrina to, sa bunagay, sa balista, mo mo itandi ganyan bukrina ha, kay niyo naging si Kristo na itudloan ka na sa Mateo 28. So, ayun, sabtan din mo ba? Ada na lang dugupog sa tao kasi nagtukod ang Katoliko. Kaya na ako, basta pagturunan ako ang libasi. Na dito, Businoy 20, klaro kayo dito, na tungod din sa inyong pagpanglakaw, hindi mo ang akong mga tinunan. Tinunan ka mo, tudlo o pagturunan doon. Tinunan mo niya ang iglesia. Kanang katawas tubok kalibutan apil ang Pilipinas. Bunyagi sila sa ngalang samahan sa anak o sa Espiritu Santo o tubloy sila pagtuman sa tanan nga akong bisugo. Tanan bisugo ni Kristo mo ipatublo. Kaya mo supay na kanyang doktrina ni Kristo. Klaro tayo nga hindi si Kristo mo natukod kundi tao o isang tawanan. Wa lagi ko supak ang na kaya ba na may pangutangan ako? Ayaw may tubag sa din nako di pangutana. Ako pangutana ba ni baliko nako ha? Mao ba hinungdan nga dili ka makatudlog tao kay dili ka maka
sapak sa nagbuntaok kakabaturan, mao ba'y hinungdan, mao nang tubag, ay kung datuwan ang ipagutan na, na naminaw mga tao, intelligent mga tao, nagnanga mga tao, so mga siya na, yun pa na may pagutan na, malikod ka pagutan na, mao ba'y hinungdan, na di ka makatudlog tao gawas sa Kristo nga nagtukod sa Katoliko kay dili nimo mabungkag ang nagbuntaog nga kamatuoran nga si Kristo ang nagtukod sa Katoliko mao ba nang hinungdan na di ka makatubag sa pangutana tuwa dili lagi kapulan yung atubagan ako nga dili lagi sa tao basihan kay naanay inyong pamatuod na si Kristo nagtukod ha pero dili dug kumukuha na katulad ng pagtulunan. So bisan asa nga dili nga akong susuon nagpol araw dito sa pagtulunan dili bisa gatukod nila di parehan yung sulito sa Sabadista nagawin bisa gitukod hindi wala sa bunagil bisa na so ito mamuna ako gunan ako into ako mengkilis anak kaya ang akong gipakadakan pagtulunan ngayon si Kristo kung tinood ka mong akong tinunan sumana ang akong pagtulunan lahi na lang pangutana alima aron ito ba gawin kaya na dili na pwede na lahi pangutana kabutubag naman ka na ko dili lagi sa ngalan tao isang tawana nagtukod sa Katoliko ang ako pagtulunan pangutana gain gawas anak mao ray admission nga wa gyud ka kapabungkag sa akong gipamatuod kaya atong topic tinukod mo na sa Katoliko wa man ka magtapik o pagtulunan nagsabot man ka nga mag-basketball ano mag-volleyball man ka so kung nato sabot volleyball mag-basketball ta ayaw pag-volleyball kasi dito makasinabot ana so natong topic Dinaingon ka naman na di ka pugson, mo lang ako na lang po kay respeto kay isod man yung mamugod sa kaya sa magdugo. Congratulations na. Sunod. Ang Roma 1:8 nagingon diha nga ang pagtuo ang inyong pagtuo pinado ng tao ang inyong pagtuo mukaylap sa ibang kalibutan natuta na unsa man kang kinsa man nga pagtuo ang ipakaylap sa kalibutan sumala sa Roma 1:8 kang kinsang pagtuo ini mo ay pangutanang sa to kinsang pagtuo Roma kapitulo 1 ay ito kami mangkamot ang anay ang magawaan na sugaan po ni mo hikan ba po ni mo amigo man po lagi mo ang kabangan po ni mo at ang ipatamigo di mo kabangan po ni mo Well, ini si Alan, malito mo din sa una, ang karon. Kaya alam nagingan, wala ko kitag alam buutan. Pero may kayo na sige din na, buutan na po. Mga sa tanan, nagpasalamat ako sa Diyos, sinabi kan sa Kristo, alang kaninyong tanan, kaya nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Isang pagtuo, nasangyaw sa tibuok kalibutan, pagtuo sa Roma. Kung sa mga pagtuo sa Roma, nadirin sa Roma 10. Ba't yung nilutan? Noon ay ganahan dyan ako kay Sibo ba? Aris Biblia. Roma 10:9 Lara, maluwas ka kung ipahayag mo na si Jesus mo ang Ginoo. Ngunit pagtuo sa Roma o sa kinisungkasin mo tuo ka nagdan mo sa Diyos. Please, hindi mo kitang matarong sa Diyos kay nagtuo man kita sa kinisungkasin gayon. O naluwas kita kahit ipahayag mo na ito. Sa pangtana sa Roma Katolik Rosa mo, okay siguro ni. So wala dahil sila madawat sa pagtuo sa Roma. Gudadara nga ng Roma, pero paglahi ang pagtuo nga ilang i-accept. Tudlo ni Madrilan nga nagdag-cross o Santo Niño o natin Marian na sila. Tungod kay wala mo dawat gudara nga ang Roma. Awa mo na madala mo ng Roma, dawa mo madawat sa pagtuo sa Roma. So diha ka tulang-tulang. Ibasa mo na ng Roma 10 mato pa sa 15
Sumala sa versikulo 15, kung saon man sa tao sa pagkawali, gawas kong siya ipadala. Ako ka na, kinsa man ipadala mo. Kaya Roma man ka, kinsa, ako advance. Kaya sa Buhat, Kapitulo 13, si San Pablo o si Bernabe, ipadala man sa iglesia sa Antioquia. So naisimbahan na nagpadala nila. Pero kaya mo man nag-ikot ko, kaya Roma lagi, ako na diretso na, ako ka na kaya nagwali man ka, di man makawali, kundi kagipadala sa mala sa Roma na imong Kapitulo 3. Ako ka na kinsa may nagpadani mo nga iglesia. Kay sa Buhat 13, 1 hangtod sa 6, si San Pablo si Bernabe gipadala man sa iglesia sa Antioquia. Unsa man nga iglesia ang nagpadani mo? Unsa kay ayaw ko bagag Dios ha? Iglesia ko pangutan ha, ayaw ko bagag. Hoy, ako mga nangutan na. Unsa kay sumala pa sa Roma 16, di man ka makawali kaso ikaw gipadala. Si San Pablo si Bernabe gipadala man sa iglesia sa Antioquia. Ang pangutan na, unsa man nga iglesia nga nagpadani mo sa pagwali, unsa ka iglesia? Laro na ko ha, kasi lahi ako ito pag unsa ka iglesia nga nagpadani mo. Murag, lisod-lisod ang kubagan. Kasi ganyan ka, pinsang iglesia na kadami mo. Kasi tinuod mga gala, nga, og aras iglesia, di basihan o pinsa, kasi mo yung padana, ang driver mo kong principal. Ha? Yan naman. Kaya may nabasa o Biblia? Kaya ngayon na ng Biblia, dire sa Tulang 3, ang Biblia ko kung mabasa, kaya nangunta na magpinsagod, marot tao na magpupuna kay iglesia, katauhan na guna. Niya sa Juan 3. Wala. Wala. Roma 3. Masyarakat po. Ngayon, ang sunugo sa Diyos, mag-surface follow sa Diyos. So, kanang pangtalan mo, obserbahin lang ang akong gipangtudlo. O kung saan ang gipangtudlo. Kaya ang gipadala, mailang sa kitala. So, kaya ang Biblia na yun din sa ikaduhang Timoteo, din nga ito ni Basi, kaya Biblia naman sulat na mga mapustulis ang akong gibasa. Paano ang akong basihan sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 2, aron natay basihan na kinsay nagpadala. Busa anak, pagmalig-on, pinagi sa grasya nga nabatunan nato diya kang Kristo Jesus. Itugyan sa mga tao na kasaligan ang imong nabingog na akong giwali atubangan sa kadaghanan aron kini itudlo usab nila suban. So, wala na ko sa Biblia na tudlo sa mga apostoles, mao na po akong gigamit ni mo ng Bible alon to para dili ko kadugan o di na ko kabuha. Alon nga bis ang managikan ng pagtulungan nimo brad sa Biblia. Dili pagtulungan sa dunagin sa badista mo sa sinuba, dili sa mga apostoles na may unang tinun-an sa ato ka niapilit lang ko nila tungod sa mayroong mailang bitudlo sama po sa Jollibee, nagpagpansay sa Jollibee, kung sa'y ipangbaligya sa Jollibee, mga po akong ibaligya. Kung sa pagtulungan sa mga apostoles, mga po akong bitudlo. Nakasabot na ang Diyos may nagpadala, kaya ang iyang pulong may akong itala. Sundan ka pa sa imong giingon na Bible alone. O sa pulong sa Ginoo. Roma 10:15 ako nag-ingon nga unsaon man sa tao sa pagkawali, gawas kung sila gipadala. Sumama sa Biblia nganong nagwali sa San Pablo sila Bernabe, Buhat 3 hangtod sa 3, ang iglesia sa Antioquia
gipandungan si Bernabe o si Pablo o gipadala sila. Sa ato pa na ay iglesia kung simbahan na nagpada ni atong nagwali sa may balita. Pero kay Bible alone man ni atong gibase ka bersikulo Roma 10:15 o Buhat 13:1 hangtod sa 3. Mo nang gipangutan na ko ikaw kay Bible alone man kahaga sumala sa Bible di man pwede makawali kung di ka gipadala o magpada sa imo mao man ang iglesia. Ang pangutan na lagi unsa lagi iglesia ha nanlikong unsa na church ang nagpadahan nimo nga magwali ka tinukod ba ni Kristo dili kada iglesia ka nagpadahan nimo. Tinadakuan nga tinukod ni Kristo kay gikan mas mga apostoles. Nabitaw niyo nga panglakaw kamus dito kalibutan. Wa may usa ka apostoles na abot sa Pilipinas. Pero masuk way ang Biblia. Wa physically nga niabot sila diri, pero ang ilang mga sinulat nga gitabuas mga kategorangan sa una gihadlok patang ayaw mabasa kay makabuang. Mao ni nga minong kasulatan dahil naabot sa unang Timoteo atong basahon aron matubag yapon na ang maong pamangkana na importante gyud ay nga makuha nato kining gitawag o basyanan nga mo ang Biblia nga sa unang Timoteo kapitulo 3 14 ngadto sa 16. Ingon dire. Samtang gisulat ko kini, hilauman ko nga sa dili madugay makaanha ako kanimo. Sa ato pa kini si Pablo di ay na ay tinguha nga mo adtugod personally kang Timoteo, pero kung nga apan malangan ako kining sulata mo'y magtudlo kanimo kung unsaon nato pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Sa ato pa naay kasulatan pero dili pa jud na Biblia kay wa pa may Biblia sa unang panahon. Pero kanang kasulatan na mao po na nga nakarga sa Biblia. Kaya may Biblia sa Biblia para mas kabir. Kung dadan malaman ng Biblia o karon na apostolito tungod kay naanay mensahe nga angayan nga sundon mao ning susiyo na to ang Biblia nasa Roma kapitulo 14 kasulatan na dili na personal tao nga mupandong kay may apostoles na abot dili tandungan pa lamang ko nimo nga imong ikaw mapadala nako latinong ang iglesia kay mga Roma Katolika pagkadelikado ang imong tudlo dahi sa apostoles asa ko gumusugot dinahanglan dili na base dito sa Biblia Roma 15 sa basahon kay aron maklaro ko total inamigo dito po nato kaya ang tanan na sulat sa kasulatan musulat aron pagtudlo kanato aron makabaton kita taglaon pinagos sa ilog sa kadasig nga gihatag kanato sa kasulatan. So wa man ito, wag ito mo ng Biblia. So karon kay mabasa na sa Timoteo nga klaro nga Biblia na kay wa may laing gideklara nga balaan kasulatan. Sa Katoliko kini man yung Biblia, kini Biblia ang akong gibasihan. Na diha kaduha kung sa pagtulunan. Sa kapasa sa iyang tubag huwag yung tubag ang mabusanan. Nag-present ako rin nagpasakdan na kaya basin imo na ko tubag na ito mabusanan ako pero sa kapasa sa imong tinubagan huwag yun mo intawang tubag ang ako pangutanan 10 minutes kung sa lagi nga iglesia kay sumama sa Bible dili man lagi ka makawali gawas kung ikaw ipadala so naagoy nagpadala o kinsay nagpadala Buhat 13:1 ang iglesia lagi ang nagpada nila ni San Pablo de Bernabe pero ang kaya nagwali-wali mga kuda kung sa man na iglesia ang nagpadahan mo very simple question ayaw ko bukod dahil atong kapupudan sa kalibutan kay ano pa na ang kalagi sa iglesia so I hope hindi na ko rin may sorry sa pagkawan
Ikaw ba? Ngayon, di ba ito ba ibang pangutan? Ang iglesia lagi, dili na basihan na pinsang iglesia. Kaya gibasa na mas Biblia na to. Kung inyong subayang tanan, makasabot na kung sa ito bakit sa iglesia. Natural, ang iglesia, nagpasukupan sa mga apostoles. Kaya sila man ang nagsulat ani, kung ang ilang ang sinulat, mau akong gibasihan. Ano pag makuha mo na? Di na lang taga-pungson. Kailisod mo na yung magdugo o pungson. So, kung ito sa lang pangapana, imo man gagi panghinosdan nga Biblia ra kay imo, Bible alone. Ako tanda mo na kung sa man nga simbahan kung pondo ang nagda sa Biblia sa Pilipinas. Nanong nakaabot man ng Biblia sa Pilipinas, nilangoy nigikan sa Jerusalem, o gibit-bit niya tao, o gibit-bit ng tao, kung sa kasimbahan ang nagbit-bit sa Biblia na maabot sa Pilipinas. O ba? Ang Jesus sa Quran natin sa gabit-bit ng Biblia. Kaya wala akong ipagkadakin ako kung sa gabit-bit ini. Kaya ang importante yun ako, niabot ni. Kaya daghan akong basihan na pag usa ka mo, usa ka bunya, usa ka paglaom, hindi na lang sa Biblia ko, ha? Wala na may laing libro na basahan ito kay ang gidikaral sa balang kasulatan ng mga Biblia, kakulit ko man. Bago ito na ginong na, kita mga Katoliko, panahon ng restoration, lalo ka nagsusita. At yun mga pangitaan, ay mga history para kita sa may gadang Biblia ang Pilipinas, ha? Ngunit na na. Importante nga siya. Kaya, batupag na ko tanan mo pumunta na kita, bet na kaayo kung taong sa ako naman masisap ko. So, anong mga pangitaan na kasi kadala, wala na ko mentrisado sa tinopangkahan lang nga ko. Kaya, pastor na gadang, linukot na kapil. Kung sumada mo itong tabi-tabi, di man ka mahadlo ko sa kong sarang liyon, imong itatubang, halatong ini, brad. Di sa ado magsukod ang Biblia. Ako kung gidawat, abisugyan ako sa kuwan na makanat kahol, bato, kung na kapil na, bagbuwag pa, angay malamanis mata, di mo ito o Biblia. So, ni Sako, di na lang sa maghago ang mga tao, di mo ito Biblia. Katong mga tao nga, di mo ito Biblia, si Alima na lang ang patubangon, kung ito tanan. Di ba? Basta ako sa Biblia, sa Katoliko, anay ko kumusunod kay kini mo bubungkag sa doktrina sa Katoliko na dili dahil tinukod ni Kristo tungod sa doktrina na dili. So, ang Biblia, wala ni mulupad, gikan sa Jerusalem, ni doon ni Tugpa sa Pilipinas, wapon ni Milangoy, so naagay tao nagbitbit. So, ako pang tanan lagi, importante man kung kinsa nga simbahan ang nagbitbit sa Biblia na nakaabot sa Pilipinas. Ewan ko ba aeroplano sa una, kung wala ko lain na tahiman, pero ngayon sa man nga nakaabot na sa Pilipinas, kaya ang imo, Bible alone man ang imo. Dili man ka matuo. Tuloy ko pwedeng mabiblia, kidangan sa mga aswan. Sakto ang Biblia, isa sa aswan. So, importante, ako yung siya nagdahan din Kaya nagdahan din mo nang dinandang sa pagbitbit, sa pagtulunan sa Ginoo din kaya niya mga pagtulunan sa Biblia, pagtulunan sa Biblia. So, ang kato na simbahan na nagbitbit sa Biblia din sa Pilipinas, mo to ang simbahan na nagdahan sa pagtulunan sa Ginoo din sa Pilipinas. Kung saan simbahan na nagbitbit sa Biblia sa Pilipinas? Kaya po kung ngayon Katoliko kasi majilan, Santo Niño marag-cross, diba? So, basta online na ba? Online na. May order na online. Manang motorista na lang hatid talian Manong imo mo doon ang ipakadak. Ano yung na bitaw ko? Hindi importante na ko. Na? Saya abin mo. Saka na yung lang. Stop. Okay. Relax lang ba? Hindi mo taga-away ni Kadipan. Dibati. Friendly ni nga.
diskusyon, dialogue. So, tama lang. Total, pwede naman po kita yung istorya sunod. So, human naman ang cross interpellation, mag-summarize na ta. Ikaw may negative, 5 minutos na summary, ako ang last speaker, 5 minutes na summary sa atong dialogue. Truth Church sa atong topic ha. May makalimot ka ba? Okay mga igala, kamo na doon timbang-timbang aning dakong mga pangutana, kaya niabot na mag-isa sa Biblia. Hindi ko na importante sa gada. Importante niabot ang Biblia dire. Kung wak mo matuo aning Biblia, adto mo mabasa. Pangutana ang bumiti kada nga. Klaro na nga na permane. Julio Cardinal Rosales, kanilandaan. Basi igo na daan ng ato ng turuan. Mga bumati pangutang ang mga tao nga naman nga interesado kita bahago-ago ato mga sayra kay bakapalit ko Gitson sa sawag isa-isa ng ginamos, no? So, tante mga higala, agadahan namang mga reunion karong panahon ako lang ikatambang ninyo kay Tinis Alima katlo man yun nagsuldo kan sinubuhan na ikaw kung masayro yan na siya suldo ang ato lang na magsusita kaya mo naman yung nagpartisa ng pangutana kaya mo may ilang dibatin ko ng ilaha ako wala lang kung magdagiro na lima na makasabot magsasabot wala lang ko dali kaya na ay partingan ang mga tao makapaminaw kaya na mo may problema na ko sa DYTR na akong partner kung agyan gani ako katulik ko pero ang sabot na mo Biblia rin ba siya ang makasinabot ko kaya magpulyo sila mas Biblia di ako kung maging partner niya si Pastor Steve Palaka ang importante na ko kung asa ko ibalag kanyon bakos sus Biblia kay ang Diyos siya ay nangita kumaagi kay ang yawa maro nakabangkay ang yawa ang mamukuyanak ang katulungan ni Kristo tibok kalibutan ang katsila na giadto ni Pablo mooy niyan dire ipangutanaw sa kasikdi kung sa may pinanaan ni Pablo dito sa Espanya dili na sila katubag ali ang tubag na pag-iwan sa Pilipinas si Magellan o si Padre sa drama silang lumalasa kaya pangutanaw unsay gitudlo di katubag ano man dawa man madaw unsay unay lang duwain kaya karon dili sa Biblia kay ang maayong balita man si Kristo namatay gulubon na banhaw may pangabunagin kay karon kay ang sangaw maayong balita na si Kristo namatay banhaw aron mahibalik at sa Dios pero ang mga Katoliko sa ang dadala sa programa ade ang amo Onya, pagmadlagi ka doon na may medical interpret 1 hour dialogue. Bitipas naman ka sa topic the True Church. Pagka naman ka gipahok ni mo nga mga pagtulunan na out na sa inyo ang sabot. The True Church may probahon. Umarag na, abot naman gawalain. So may stop. Abing na may right sa pag-undang ni Ana. Kung kaya ka musunod sa policy ninyo ni Brad. Kung musunod ka, ibalik ang True Church kaya niya agad bang magsasanyaw. Tabok naman kung mamalain ng mga laing pa nga mga out naka sa linya. So mula nga, pagsabot yun na, unsa maging yung sabot ang True Church nga gibarugan ni Brad Paul o ang imong ambak-ambak na ngawa na masunod sa moderator. Ikaw ang moderator sana? Yes, Maxi Magwan. Samarin na lang sa Brad Paul. Sige, thank. So, dahil salamat that person no? Okay, sir. Ang ako magong topic, i-prove na ko ang Katoliko ang itukod ni Kristo. Ang mahitabo kang that person, nagbaritis naman hinoon. Di ka namin kung ako kong suldo. Asan man ang imong prueba nga nato suldo? Huwag ka na ko'y balay hantod karong 5 na ka. Balhin na ako kulianan. Nanghangyo na gani ko sa mga Katoliko nga pakuyo ko silang balay. Kung na ako ko'y suldo, sige hayahaya si Brad Paul Alima. Naot na ko'y karong balay.
Ikalima ko na ng balay nga ako gipuyan ka Brad Kaloy, may hangyo ra gani ko nga bro, pwede ko kupuyan di mo tulog ka tuig. Nang hangyo ra ikaw di sa ko papitihon kay wa gyud ko ikaplite. Ayaw ko martisa kay ang akong topic truths man. Kay mo na ko nga ang imong tungkakon ang truths. Personal yun. Personal na mahinon ng imong atat. Personal na. Ano ba ito ebidensya pa? Ano minin? Ako nga nagpamatuod ko sa nagbuntao ka kamatud ang katuloy mo gitukod ni Kristo. Di ka mo to. Pero nang imo hinon minaritis nga imo ipatuo sa mga tao. So, sakto ang atong former president na wala ka makaalain sa atong programa. Kinagayalo ko, dili ka testimony. Dili ko ni paghilabot sa kinabuhi sa tao. Mo nang right man ako na ako na sulti, nagadang imong dimaritis na ko rin na tinuod. Kay prueba na yun, mupuyo ko kabrad man yung upat, isa ka tuwing upat ka bulan. Ihangyo ako dito. Pero kukwatahan pa ko. Kukwatahan pa ko. Nga naman nga manghangyo man ko sa katulik ko, mapuyo na ko isa lang ka tuwing tulog ako eh. Ano lang imong kulang siya ba? Nga naman pa ko yung dakong balay ron o dako kong sweldo sa katulik. Kinsa mo ko katulik ko na sweldo na ko. Anhil daw mo dili, karang sa ako, sa katulik ko. Ayaw ko pag pinaritiza kay noon na sakto yun ang giingon sa atong former president na wak ka makalain sa ato na subject. So karon magsamari ko. Ako gipamatod-an nga ang Katoliko tinukod ni Kristo. Ipruibahan ako sa daghang ebidensya. Ang imong katungod unta, imong gubuon ang akong gipabarog. Imong ta gipabarog nga naay laing tao nga nagtukod, dagkol kini Katoliko di tinukod ni Kristo na ato ni ang mo ng tao nga nagtukod. Wa ka ni kakatubag minsan tahon nagtukod imo ra nagunit-gunit naman ka. Ang mga tao din hito kado. Ayaw gamitan ng platform kaya nang imo nagbintaha ka man din gipahimot sa nimo ang panahon nga magpalusot ka niya ang imong atak sa Katoliko. Ito man niya nga pero amo lang ang i-consider ipasagdan na ka na mo ang imong yung personal intention din atakihon ang Katoliko sa sayo o walay ebidensya na statement mo yun na imong purpose din mo nang akong pamatud-an din ng Katoliko tinukod sa atong Ginoo. Wala ka makapabungkag na ini, dito noong ka nagpamatuod sa lahi, nga dili na mao. So na ang ito pa yung nabungkaw, wag ka. Ito para ito nagkatubag. Ito ka nakapin sa nagbibig sa Biblia. Sa Pilipinas, di ka katubag. Basagin mo ang Biblia, ni ana din importante mga nga itong magsarkisa nagdaha din higit sa Bible sa Pilipinas. Kaya ito Bible alone man. So ang sagika ng Bible, o kinsa may nagpadali mo sa pagwali, kinsa na simbahan. Wala ka makatubag. Mo na nakabungkag, kasi magkatubag. Buti pa sa Mr. Face, nag-ilusyon ka lang. Mo nang mata na ikan sa imong pagkatuon. Kaya mo nagdanggo ka. Nagpapag pagkasabaan ka in public. Kaya naman, iguang nabayag ka kung wala ka magtinarong din sa atong diskusyon. Truth, source, and topic. Magdaot unang ka sa music ka tao. Ihalap ka ba na ko imong personal kaya natulit? Wala. Pero i-demanda ka nga soldado ko sa Katoliko. Asa may mong ebidensya nga na ay Katoliko nga nagsuldo na ako. Pila akong buwan. Nadato na ko ko. Kinsa nga pare ang nagsweldo ka na kong monthly. Mao na kung ang ato ng kasohon, naduktan ka na. Lightil man ng imo. Lightil man ng imo. Kinsang paria o distuhan na giselduhan ko. Asa ni mong ebidensya ka na ako salary nga dokumento nga monthly naghatag na ako ang Katoliko. So, pero ayaw na daotang, ayaw na pangdaot mo sa dili maayo nga ebidensya. Okay.
Sa tinuod lang, huwag ko magdaho mga amigo nga may ubos siya. Kaya kumisa naman ko na ho ako. Kumisa ito, ito ba kung ebidensya ang tao na nagsimbo mo. Gisugsog mong gugpugod sa Valencia. Na Brad, apel balas sa tuloy ko Brad, ang mapayak ang pulba, kotahan na. Mo nang mangungisa ko dali. Mga isong, kumisa itong ako ha? Kaya ito makuha na. Kung nalain na ba si Bagpol, Bagpol, pasalo ako Bagpol. Kaya dinato inabigo na nito ate, kumisante po ko. Kumisante po ko. Pasalo ako Bagpol. Okay? Salamat sa inyong pagtagal. God bless.